Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abay no, kumusta naman ako mga paryente? Miyembro sa ACAB family o miyembro usab sa Academia family. Ako po mga kanhi parokyano, kumusta na? Naasahan ko sa una sa Shatan, naasahan ko sa una sa San Francisco, Tayasan, Santa Catalina, asahan po ko Tanhay, naasahan po ko og kining Bayawan, asahan ko Kalumbuyan, Dawis, na-assign po ko og asa po ko lang na-assign Ayongon of course. Assign po ko sa una og Amerika. Na-assign ko sa una sa St. Joseph of the Palisades Parish diya sa West New York. Ayan, no? So, bana, no, akong mga kanhi, mga assignments, mga higala. So, naghinaot ko nga na kabungtanan sa kapiskes pangtanas ang tanan ginatong mga nagpaminaw sa ato ang programa sa radyo, nagsudoong sa teleradyo, o nga manusab sa ato mga media platforms, sa Facebook, sa Twitter, sa YouTube, ug daghan pang uban. Hala, no? Mayong mudto na kanatong tanan. Hapit na baya ang Christmas mga higala, pero ang atong gipangandaman karon mao ang Fiestas Dumaguete. Karong November 25, dayong fiesta pud sa Amlan karong November 30. Ninduting piyesta sa Amlan mga higala kay kanunay gini sila nga daghang bisita. Kaya nga holiday man pirmi man na ilahang kuan mga higala. Kanang ilahang piyesta tibuok Pilipinas nag-holiday ang piyesta sa Amlan kay nga naman Andres Bonifacio Day biya na araw ng kagitingan. So bada nga dili gid main mo kumpiyansa ang taga-Amlan kay murag. Pero bilib po ko sa piyesta sa Amlan mga higala, no? Kay nga naman gikan sa Tandayag paingon sa Asaman Kutob, paingon sa may kuan, dapit sa may Mag-abo, o dapit dire sa may dapit ba sa nalimot mo ko mga pero dapit sa kining mga dala, no, from boundary to boundary, in other words, no, muna nga mamista ka sa Amlan mga higala, kung magsugod ka sa boundary pabista di nakakaabot dito sa lungsod mismo, lungsod proper. Kaya dire padaan sa boundary, gikan ka sa Dumaguete, sa Tandayag padaan, fiesta na. No, dayog kining dire pod sa gikan ka dire sa Tanhay, dire ka gikan sa Tanhay, dapit pa lang daan dire sa may Silab, no, cruising Silab, daghan pang mga cruising din ha. Hantianon, cruising Hantianon, awa na. Berte ng pistaha mga higala, no? So happy fiesta, advance happy fiesta sa atong mga igsuon nga taga Dumaguete ug ingon manusab mga taga Hantianon, taga Amlan. Okay. Hala, no, ari kita mga higala sa atong saint of the day. Atong saint of the day karon bisag way nangutana. Murabag si Jones Manaban mga higala atong kauban sa buhat mga higala, no? Matud pa niya ang atong oras bisag way nang utana. May buntag dahil kang Brad Jones Manaban, no, kanhi reporter magsisibya usab diri sa DYWC, ana, no. Nahala ari kita mahigala sa ato ang saint of the day, November 17. So naglago po na akong kilid mahigala, no. November 17 ang ato ang santo karon, walay lain kung dili si Saint Elizabeth of Hungary. Kuha ni siya mahigala. Rayna ni siya sa Hungaria. No, nakapahinomdom ni nako mahigala sa biskutso, no? Hungarian biskutso. No, okay, at the age of 23 nahimo siya asawa. Naminyo siya ni King Louis VI of Thuringia. Unya na widow siya, she became a Franciscan tertiary and devoted to the needs of the poor. Uy, gihatagon dahil kayo ni si sister, si Queen Elizabeth of Hungary, devoted to the needs of the poor and the sick, and canonized only 4 years after his death, patroness of the Franciscan
Third Order and of Catholic Charities. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Elizabeth of Hungary. Sa imong katingala mahigala ha, nganong dunay laglag kubo diri sa akong kilid kay damo gano na may dool man ko ka diri og kuan. Dool kaayo ko diri o kining gitawag og covered court. Pero ako sa sirhan ni puntahan ako mahigala ha aron mo hinay og jutay ang kini gitawag og lagubo. Ako sa kali mahigala kali. Okay, break to mahigala. Padayon ta sa ato ang buhatonon. Abi no ang atong gisigutan sa wala pa ko ni break kadali si Saint Elizabeth of Hungary, no, Santa Isabel sa Hungaria. Abi na padayon ta mahigala sa ato ang mga buhaton ato dayang timbayaon og maayong mudto ang atong mga kaparian usab dinha sa kining amlan, no, ang atong mga kaparian dinha si Monsignor Albert Erasmo Bohol, ang ato ang mga kauban dinha si Father kanang kining Ku, no, Father Ku ug nga manusab si Father Tubis. Okay, no, ari kita sa ato ang mga buhatonon mahigala. Okay, ari kita sa ato ang Saint of the Day, of course, and then ari kita sa atong catechism na ta. Catechism. Okay, so ari kita sa atong catechism mahigala, no? Okay. Unang topic nga atong isgutan mahigala. Sa paha ato sa sa guni. Diara, no? Kabahin ni sa pagsalig. Ang ato karon nga topic is about the trust in God. Sa Salmo 9, Kapitulo 9, versikulo 10, kini nagkanayon, ang nakaila kanimo Ginoo, musalig kanimo, kay wala mo man pasagdi ang mudangob kanimo. Sa ato pa, usadi ay sa makatabang kanato nga musalig kita sa Ginoo kung nakailang gyud kita sa Ginoo. So it is maayo kaayo alang kanato kung doon na puntay mga panabot kabahin sino. Muna nga kanang kabahin bitaw sa mga pagtulunan sa simbahan, kanang mga seminar, kanang mga wali sa pari, kanang mga pamalandong ato gyud na siyang ato yung idibdib gyud nato na aron nga mas musalig pag kita sa Ginoo, no? Unya sa Salmo Kapitulo 32 versikulo 10, ang dautan mag-antos pag-ayo apan ang nagsalig sa Ginoo makabaton sa iyang gugma nga walay paglubad. Uy, mutal lako de kay katabang mahigala kini pagsalig, no? Unya sa Proverbs chapter 29 verse 25, makadaot kanimo ang pagtagad. Makadaot kanimo ang pagtagad sa gisulti sa uban bahin kanimo apan makaayo ang pagsalig sa Ginoo. Sa ato pa kana bitong sensitive ra pud kaayo bitaw sa mga ug sa ato pa na mga komentaryo para nato mura og dili na maayo, no? Sometimes kita mismo kamautang mo adjust sa atong kaugalingon nga duna gid ay uban nga dili gyud dili ba makauyon sa imong kinaiya. Kay kani ang atong Ginoong Hesukristo sa man to siya, di ba, no? Grabe ang buutan kay atong Ginoo kay nag-ayo sa mga masakito, nagbanhaw sa mga nangamatay, doon na po yung mga bakul nga nakalakaw o dagan panguban pero sa may nahitabo tungod sa kasina sa mga Pariseo o sa mga kini magtutudlo sa balaod, gikasinahan siya o busa gilansang siya sa krus. Sa to pa doon mga factors atong kinabuhi nga angay natong nga musubmit na lang taba. We will be submissive sa mga situation. Sama kang Kristo nga gisubmit na lang niya iyang kaugalingon sa iyang mga detractors o gialaw niya nga malansang siya sa krus aron paghatag og mga pagtulunan. Okay, klaro? Unya sa Isaias Kapitulo 34 versikulo 15, apan walay hinagiban nga gipanday nga magpulos bato kanimo. Matubag mo ang tanang sumbong bato kanimo. Mao kini ang kining pag-angkon nga kapalaran sa akong mga alagad nag-ingon ang Ginoo. Kaso pa walay hinagiban nga makabuntog kanimo. Ano sa man ang imong hinagiban diay? Ang imong hinagiban sa batok sa mga dautan mao ang imong kaayo.
Muna gisulti sa ni Kristo nga overcome evil with goodness, no? Nga kita sa atong pagka-Kristiyanos ato gyud nga batunan ang kinaiyang pagkabuutan, no? Muna ato ang hinagiban batok sa mga dautan. Munay kay para nako isakto man gyud pud na kay ngano man ang dautan gud nya imo pong buhatan og dautan musamot yun na siya kasuko nimo, ano? Kana bitang libakira o nya imo pong libakon, no? Musamot yun ang panglibak nimo. Pero kung ang mga libakira imo rang daygon, pangitaan ra nimo og maayong butang sa iyahang kinabuhi, no, mga positive side niya imo siyang daygon ana. Kay bisan unsa kadautan sa tao do naman ginay positive side ana. So nya imo siyang daygon ingon niya ana, dili pud nimo siya dumtan, dili pud nimo siya yamiran. May puruhan gyud nga mausob ra yang kinaiya diha nimo. Muna gitawag nato sa in English og overcome evil with goodness. No, klaro? So lig-uno na nato ang atong pagtuo sa Dios ug mosalig kita kaniya. That's number 1. Okay, padayon ta makasala bata pader ug maghubog-hubog ta. Well, anyway, dili gyud ta ingon nga wala ta makasalaan ha. Kaya kung atong basahon sa Biblia sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 18, ay apan ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kana kaninyo. Tinguhaa, hinuon nga mapuno kamo sa Espiritu. O, sa ito pa mismo sa basahon sa Biblia, no? Ay gididaan gigita paghubog-hubog. Unya sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 21, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini busa pasidanaan ko kamo karon sa ako ang gihimo kaniadto ang makabuhat ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Uy, salamat nga kan nakadungog tayo ni Mero pagkamasinahon, pagkapalahubog. Kaya nga kung pagkapalahubog manghigala kabalo kag unsa hinungdan ana nganong ang usa ka tawo mahimong alcohol independence or maybe drug dependent, kabalo kag unsa low self-esteem. No, kana bang kulag pagsalig sa ilang kaugalingon. Umuna uban nga no nga maayong bitana kanang uban nga medyo doon na ba siya gusto bang isulti ba? Niya dili siya makasulti. Munang maghubog-hubog usa siya para makasulti na siya. Muna yung gitawag nato low self-esteem. Kaya kinahanglan pa bagay na yung maghubog-hubog ta para ber nato gipanayag ang atong gibati, which is wrong. Dili na siya mao. Nya dili na hinoon maayo ni pagka-express kay hubog magkakayo. No, klaro? And what usa may mga kanang gitawag nato pamaagi aron ato nga mawala ang masakasaka og jud ang atong self-esteem, no? Kanang uban lahi man ang ilahang pagpa-improve sa ilang self-esteem, pinaagi man sa paghubog-hubog, dili ang ato no, dili na ato ang paagi nato nga mapa-improve ang atong self-esteem is to become busy with doing good things. No, mo saka gyud ang imong self-esteem niya na kung kanunay kang magbuhat og maayo. Ngano man tungod diyan ang gitawag bitaw nato og sense of self-satisfaction. Kana bang medyo matagbaw ba ka sa pagbuhat og maayo ba? Nya mo saka sa kapudang imong gitawag nato intentions, mga purpose in life. Nga mo na makaserbisyo ka sa imong isigkaingon, makatabang ka sa imong isigkatawo, makahimo kag maayo sa uban. No, kung mo na imong purpose sa kinabuhi, musaka gyud ang imong self-esteem. Kay ngano man, kinahanglan man gina siya og kuan. Kanang mga butanga, kinahanglan man ang aduna gyud kay pagsalig sa kaugalingon. Ganyan na. But then let's talk about bad effects of low self-esteem. Kung mapadayon gyud ka sa imong low self-esteem, ang ubos pa ang iyong pananaw sa imong kaugalingon. Number 1, it will cause depression. Depression, kung saan yung pasabot na mura ba wala na kay, para nimo murag wala na ibili ang imong kinabuhi. Ang imong pagkatao, murag wala na kay bili, murag ma-depress na kakaayo ba. Number 2, loneliness. Alang kanimo, mas maayo nga nag-inusara ka na lang. Anxiety. Malibog ra ka kung ginagmay ra kayong butang, murag dili ka cope up dayon, ginagmay mga kagulanan, murag ma-overwhelm gyudayon ka.
Nya do na kay relationship problems, no, dili ka makarelate sa imong isig kaingon. O niya number last is kanang gitawag na tong underachiever in cases of work and schools. Underachiever, buti pasabot nga dili ka kana bitang dili ka motivated, no, nga mohimo og nga ma-successful sa imong mga buhat. Mura bag under motivated ka ba, minus ang imong motivation to achieve anything. O what are the coping mechanisms? Combat those negative things you say to yourself. I failed the test, I am stupid. I failed the test, but I did my best. Ayan, no? Muna siya, muna yung mga pamulungon ba sa mga kanang gitawag na to gustong ma-cope up ang ilahag, kinang gitawag na to low self-esteem. Imbes nga moingon ka nga, I failed the test because I am stupid, dili na mao. Ang imo dang isulti is, I failed the test but I did my best. Next time, I will try harder. O, muna siya. Muna siya mga buhaton. Muna siya mga positive-minded. No, miingon ka nga, I failed the test but I did my best. The next time, I will try harder. Okay, number 2, be good to yourself. No, practicing good self-care, rewarding yourself to accomplishment, and doing things that make you feel relaxed. Maka-relax ka ba? And God help those around you. Be in touch with people who can help you feel better. Mga counselor, mga therapist. No? And find a good book for treating self-esteem. Klaro ba? So muna siya, no? So muna atong gitutukan karon, no? Kining pagsalig, no? Kining pagsalig sa Ginoo o pagsalig sa kaugalingon. Importante na siya. No, kay kung wala kay salig sa kaugalingon, basin bag ma-depressed na hinuon ka o nya mahimo kang alcohol dependent or drug dependent, na disgrasya na. Imbis nga masulban ang problema, madugangan ang problema. Klaro ba? Nga yung kalimot, no? Nga naay Ginoo nga kanunay mo tabang ka mo. Adunay Ginoo nga ana kanunay sa imong kiliran nga maminaw sa bisan unsa nimong isulti kaniya. Okay ha? So balik-balikan na tunog mga adlaw mga higala ha. Kaya importante kay ni karong mga panahon na daghan kay mga tao nga low self-esteem o niya taas kayo ang kanabitawong kaso sa depression. So sa depression ganito, murag wala na paglaom sa kinabuhi. Murag wala na paglaom, no? Sa kuan pa na walang pag-asa sa buhay. Ayun ina na. Buhi pagani pag may buhay, may may pag-asa. Ayan, no? Pag may buhay, pag may pag-asa. At huwag mong kalibutan ang gulang. Sana ang buhay ay parang gulong ng palad. Minsan na sa ilalim, minsan na sa ibabaw. Ang importante is nga kabalo ka kung unsa ka, kung aasa ka ron na himutan. Okay? Di na lang nakita ko ba? Ampo yun mo ha? Ampo. Mga kaigsunan na to nga mura o wala na ampo doon ako naghikog diri sa kalugar mga higala. Igon dayon ang mga tao. Sus padre, og nakasimba pa na siya ni atong Sabado. O yan no? Nakasimba pa unta na siya atong Sabado padre. Dili unta na maghikaw. Kung nabaw gani. Pero saon man nato nga wala man siya kasimba. Muna nga na-depress din taon tungkol sa daghang problema. But anyway, din na lang muna kita kutob. Kulang gihapon kini yung ubos nga alaga Reverendo Padre Edwin W.A. Mana, milit na usab kaninyo o manalangin ka na to ang Diyos o kaya gahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!